Gani nakasuri ka diri tadaklan. Sorry kay kami, ningaw kayo niya. Ningaw kayo. Mo gani ni ari ko kay. Mingaw mo diri lugar good. Lang ningaw jud kayo. By the way, naday ko chicken mo. Kasikan ni mo ba? Kanang Siya na. kaila ka mo yan? Siya. Marian, basilingan na to dira gusto. Oo. Kaila ko Wala ano. na to sa tumbay. Mo lagi kaila lagi ko na duha yang anak niya. Babae ug laki. Oh, lagi. Kana lagi sa kanang babae. Eksaba to karan ha. Hindi mo saba. Sure. Ito kana si Marian sa una. Kuha na siya kanang maldita kayo. Maldita ka na Kita sa na una. sa batasan ni. Pero karon kay buta na kasi siya. Ya sa una pa si Marian kay yang lubot perting ito na. Lagi itong kinang lumot oy daghang ba kinag kanang sana tum sana siya eh. Pero karon nakita ko niya nga ligo siya dito sa gawas ba. Pag anak niya pagbubo niya gud kanang panty niya nga naga. Na tayo ng pagtuod niya nakita na ko. Agabi puti alang lubot eh unsa kay sabon niya sa? Kasi sunok siguro or kanang Dorin. Kung sino siya. Dorin. Ako din. Mm. Tujo ko kadaan. Kausap pa dyan. Sus ka na si Marian sa una. Daghan ka nagkuto. Nauna ginana ko pati daghan ng blusa lagi. Kayo. Kanig. Nya. Pero paan pero hindi. Sus wala na lagi siya sa kuto. Sa kigampiyan ko. Kampo sa. Ano yung bayot dream? Bayot dream. Nasa una si Marian. Batik kay ginaong. Oh, batik ichig dun sa una. Uy. Karon Karon kay suraan. Ano, Sa una eh. Oh, Marian na buga. Batik buga ginaong sa una. ay sa paginanay bago ni ka. Lagi. Kana si Marian mula ko. Magkana. Unsa. Look, ay mura na siya gilubot. Oh, batik yung mula ka sa una. Tawag. Lagi. Sige na kakalibang mo na kay ko. Ano bang nakay ka? Sige na ka na dito ka. Ano siya mo? Oh, rimli kalibang mo mandayan. Pwede naman ta diri oh, sa liyo. Marian! Marian! Nakoy! Nakoy! Nakay gamay. Wala ko! Nakoy! Sika ni mo! Part ni Jisa! Ah, wala ko lahat pa ng libak-libak. About ka din mo! About ka. Part ni Jisa! Sa may part na ko ngayong sulti ba? Yan na siya dahil una! Yan na siya nga! Daghan daw kay kagkuto! Daghan daw kay kawa! Kuto bisig usaw, may plusa. Yan na siya dahil! Ikaduha! Yan na siya nga! Dagundo kay kagbut! Hala! Daghan daw kay kagitom-itom! Lasan Yan na siya dahil! Yan mo ito kinana! Yan ikatulog! Yan na pa siya nga! Bati kay kagnaw! Yan! Hala, gigo pa na siya kaugalingon? Ulang di kinana siya nga! Bati daw kay kagnaw! Lasan niya. Uy, mutira siya, pero di siya gwapa. Ulang uy! Ato okay siya na nabi ato usa! Ulang ato kay... Nakaroon, tambay ka to dito! Sige, after na to ni mo ka! Sige, adto na ko ha. Mawon basta mawon yung gipanulti ha. Oo, ina, sige. Siya ka doon. Magpagulong dyan sa siya! Ato ko to sila ka magbugna! Saan naman si Tadaklan? Eh, dugay na gula niya malibang niya. Isa yung gilibang bara? Asa na pati siya? Ay! Ayan! Diba? Ay, kung Sige, sige! pana, ayaw ko kung pana, wako nalipay. Ay, asa may problema ni mo? Bakit rin panabing Tadaklan? Sige, dagang ipanabing ni Tadaklan. Unsa day ko gipanabing ni Tadaklan? No, gipanabing niya mga bati, gikanako. Sa mga bati. Ay, wala ko gisulti ng bati. Abot sa una. Kung ano na tinuod, kailangan ka siya gisulti mga bati. Ha? Ay, unsa may klase nga bati mo? Isulti ko na na ako, unsa yung klase nga bati yung panabi. Ni anak ka, daghang kong kuto? Asa madapit akong kuto niya, day? Asa pa yung isulti? Oh, ni anak pa ka lagong paglubot. Lasa ni mo, puting rakaday, pero mong lubot, labaw ka nagikaskaro. Wala ka ba ka? Oh, sa una, ako nagbitala na yung bitok sa imong lubot. Ay, sabi, makaibaw na sila. Makaibaw na mag-views, di ha? Yang anong manabi, mangka nga bati git sa kuha. Namiingon pa ka nga ka na, perti na kong bati agnaw. Ilasan ako ni mo. Alam kang guta. Alayan. Asa si Tadaklan? Akong isulti ha. Naingon ko nga si ikaw sa una maldita kay ka pero karong buutan na ka. Naingon sa una nga ikaw itong kay kaglubot pero karong puti na kaglubot kasi mo sabon. Di na mo yung istorya. Ako din na yung istorya kinahat mo din siya. Hak mo din siya na patuya lang din yung istorya di. Ay asa masyadong kaya to na pa. Nalibang ko no. Mulakaw ko siya kay malibang siya. Ay ya, pabosos dito ko pabosan ako. Pabosan ako. Bawo ba di ko nga di na mo yung istorya. Di ta kala paruhon. Mo na boss. Wala ta karang. Okay sa taas. Ato ton. Okay.
Nawa? Karang buhay. Lagi. Nawa. Naglilili pa? Ay, ampay niya nga magbugno tan duha. Ah, naghuwat sa magbugno tan duha. Ato na to, tana. Tabangan ta na. Gigi, gigi. Hoy. Ano na mo diri? Unsa imong sulti ni Marian? Sa imong gipanulti, ha? Sa imong gipanulti? Nasa imong gisulti. Wala mo. Unsa imong sulti niya? Ako nagmismo ninyo nga batay siya gnaong dagat siya puto. Tinuod yan inyong tinuod. Tinuod. Oo, tinuod. Ako ba sulti abot sa una? Ha? Tinuod. Ha? Tinuod. Pwede ka sulti na Jisa. Sulti sa anak. Tinuod. Ha? O, sulti na. Unsa pa? Isulti makana. Ay na. Waman siya ni sulti na Marian. Mamak ka muna nila.